magikunik lang si pare ang kurinti ba? Yaw, sa may kabayan na nga naglisod ba na? Naman ay kabayad si pare, kaya naning kamot mo na. Biyaan gina siyang partner lo, kaya nagkalisod. Kuyawa, makalayat sa kong papa ay. Nga na akong papa, nangkamot na sa mua. Pamuli na lang ta pare, gutom naman ko. Sige. Pre, salamat kay pre. Bilang ta. Pare, gutom na ko pa. Hoy, ilin gidladala manan mo manghod. Pare, gutom na si Sophia. Sige, muli na ko karon. Pero yan, anak na ko eh, gibiyaan mo ko ni kinahan ko. Pero okay lang, kaya ano na ko ni. Imo dyan ang gidladala diri mo manghod din ba? Tara, muli na tas balay. Pa, ganina ako ni gutom pa. Tara. Ngapas to dyan mo diri sa kuwang-kuwan, oy, daruhan, oy. Ikan pa sa trabaho, kita pimulungan. So, akong tahon ako ni para sa kong duhak anak. Kanipyang, kung sa manet? Kanipyang. B. Kanipyang. C. Naluwi sa kong mga anak ko, naningkamot ko din tao nag-study. Pero maluwi ko, ano pagkagabi, bagay, napupan ko kurente. Nakikunik, tingay ko lang parilito eh. Pa, hawda ka mo ba sa Sophia? Ay, salamat naningkamot yun mo, makabalo mo nak. Ay, yun mo sundog sa kuwan, elementary radyo ko taman. Sakto lang pa. Anong kamot na eskwela para makatrabaho ko para magkawas to sa kalisod. Salamat kay nak, mao yun na nasulod sa imong una anak. Unta, matuman anak, ikaw rin yung taon akong pag-asa nak. Bisa gibiyahan mo sa imong inahan, gipuli mo atong yung laki pero maningkamot ko na mabuhi mo. Ato sa ko dito ila parilitoy ha. Kay pagikunik ko niya kurente, sige sa kasuga lang. Kay para pag-study ninyo, hayag kayo niyong pagtanaw, ha? Pa, kuyog ko pa. Nam, kuyog pa jud oy. Sige, lagot pa. Tara, alin na. Uy, baboy jud kay mo ba? Ayo, pre. Prelitoy. Ayo. Oy, pre, to, ayo, pre. Pre, nang ko'y pabor ba? Magikunik ko kurente ba? Sige sa kasuga lang gud, pre. Pre, yun sila akong partner, pre. Bes, na ito si pare o. Usa na mapoy tuyo, ana. Sige na magduol diri aoy. Magikunik lang si pare ang kurinti ba? Yaw, sa may kabayan na nga naglisod ba na? Naman ay kabayad si pare, kaya naning kamot mo na. Biyaan gina siyang partner lo, kaya nagkalisod. Kuyawa, makalayat sa kong papa ay. Nga na akong papa, nangkamot na sa mua. Ikaw na bahala, ang istorya na yung pariha. Basta di dyan ta magpakunik ha. Pre, di ko basta nagpakunik na pre, kaya di mo sagot akong partner. Pamuli na lang ta pare, gutom naman ko. Sige. Pre, salamat kay pre. Bilang ta. Salamat, nakapundar nila ko sa kong pagpanarbaho. Pakabalas nila ko sa kong papa sa iyang kahago sa una. Pa, usap mo may kulang rin sa tindahan kaya akong kumprahan. Uy, Lin, pagkumpleto na Lin, pero charger. Ulangan tag charger, kahalingon tong charger Lin. Pero asa ron si Kwanday, Sophia? Ay, narito sa gawas, ako rin itong tawagan ron. Tawagan to, mga una taron. Sophia, ipangita kang papa. Unsa man natilin? Itawag ka papa ka, mga una ta. Sophia, ay naglakaw, kaya magdungan tag pangaon yung tunuron. Halina, lingkod re. Ano, pre? Hala pa, na imong pare pa. Oy, pre. Pre, pwede ba magkahirap mo kwarta, pre? Kaya pagbayad na mo og kuryente ug tubig ba, kay putlanan na mo gud mi. Away problema, pre, pilaman. Medyo ko kalimutan ng pamilya sa una ba, sa pagtrato niya sa mua. Gamay pa ko, laiton nga anak. Karon mo doon naman day sa mua. Pre, salamat kay pre. Jikas lang pre ha.